Muna siya ang para sa cellphone holder. Wow! Dara mga bugok. Amazing! Wow! Let's go! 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 What's up mga bugok? So atong niagi daghan di kayong mga errors kay actually kurog kay mong video sama ani ron kurog kayo. So naka-idea ko nipalit ko og ingana nag-order ko sa Shopee Pay og ngadto M3110 maguro to tripod stand aluminum para di na kay uyog among video kay kapoy uyog kayo haway pod. So karon sa order na to na semana rin abot na gyud siya. Abot na gyud siya. Look at this. So excited na po ko ug unsay sulod ug unsay dagwayan kung ganahan ba gyud mi, di ba? No? Kung ganahan ba mi o magmahay mi. Pero its amount naman po niya is 167. So di kay kan say shipping 60. So in total siya 222 I guess. Then ato siya free coins. Shopee coins ba to? 12 pesos mo nang na 212 na akong nabayad. So ato do kayo ni. Ato na niablihan. Blihan nato nung. So dira mo na gid ni siya mga bugok. Actually nakasilopin gid siya. Gikan siya og asan ni dapita gikan siya sa di ara Shopee Express. Wow. May ngalan dire whatsoever. So ato na ablihan. Pablihan ato ning nung giging. Paliw ko abli brat kung sa sulod. Wow. So dira guys naka bubble cellophane siya, then nabawog man ang karton. Butag okay baka ni suludan ito na bli. So dira mga bugok medyo nabawog ang karton, din ambot lago ba na damage ang item yeah, ato na ablihan tao na to kung ba na unsa ni. So dira ting tigideng lah bali ting tigideng. Oh, so dira mga bugok anyway muna siya ang para sa cellphone holder. Wow, dira mga bugok, amazing. Wow. So muna na siya mga chuy. Ato ni taod kay cellphone tong gamit. So ana yun siya. Ana guro ni. Ting tigideng. Kini. Wow. So mani. Buagan na to ni. Okay. So tingnan ko ano nagud sa katas ani. Wow. Oh my goodness. Ay. Taas mo din gini. Ganahan ko ano magsalida ba. Yap. Asli kini ay, harag di ko gumahayan Pindot kayo din ay. Wow. Oh my goodness, it's fucking joy. So
di ara mga choy, murag nindot gid siya kay taas kayo. Di ka magmahay sa imong 160 ani. Dire hawid cellphone dayon. Lah. Nice kayo ni. Murag ganahan ako. So mga bugok, amo na niyong gamit o tawa. Di na matandog, di na kapoy ang kapot o kawid. Nanamistan siya, rog mag-uyog-uyog pa ni. Bugok, may kinig mga uyog pa yun. Butchoy ni. O kagian, kira magsalida may, napas mo yun. Upok. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga, biga, di Japon ka uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga, biga, di Japon ka uyab. Hantod karon bay, single Japon bay. May pagmupalit na lang ka o tinapay kay kung mag-uyab ka, biyaan Japon ka.